Gisugda na pagtrabaho ang mamahimong buhatan sa Bugos City Hall gamit ang prefab structure. Samtang ang syudad andam mutabang sa pagpahiluna sa mga minteryo nga apektado sa magnitude 6.9 nga linog. Ano ang report ni Fem Dumabo? Napuda ka mga prefab offices ang nasugdan na sa pagpatukod alang sa pipila ka mga buhatan sa Bugos City Hall. Gipahimutang ang mga temporary offices sa kilid gihapon sa Bugos City Hall apan sud gihapon sa compound. Mato di Bugos City Mayor Mayel Martinez nga giuna nila nga mapatindog ang mga prefab offices sa mga vital nga opisina. Sama sa City Treasurer's Office, Assessor, Civil Registrar, Accounting Office, BPLO, Human Resource Management Office, City Engineering, OBO, and Planning Office, City Legal Office ug sa CSWDO. Matod sa mayor nga tinguhang makapatukod og 40 ka mga prefab offices. Kini samtang padayong gisusi ang gidakon sa kadaot nga namugna ngadto sa City Hall tungod sa magnitude 6.9 nga linog nga niigo sa Northern Cebu niadtong September 30. Dinang epicenter niini anaa sa kadagatan sa Bugos City. Ug ang pagpaayo sa maong City Hall. We've already started. We're putting up 10 as of the moment, and then we're going to be putting up around 40 after. Kasi to make sure all offices are going to be given enough provision, no? Kasi ang center po talaga ng pagbibigay ng serbisyo sa city ay ang City Hall po natin. Kaya we want to make sure na naayos po lahat kasi all the data that we need to run the cities there. Yeah. Samtang nipadayag usab og kaandam ang Bugos City LGU nga motabang sa pagpaayo sa mga kadaot nga namugna sa Corazon Cemetery. Human pipila sa mga nitso ug bone chamber sa maong samang Katoliko nangaguba tungod sa linog. Nagpaabot na lang ang mayor kung unsay desisyon sa kadagkuan sa simbahan nga nagduma sa Corazon Cemetery. Ilabi na nga sa sunod semana na ang kalag-kalag. Although ato pinaputong ibisita para makuha lang atensyon bitaw sa nag-manage at sa katong mga tagtungod ato nila, kinahanglan nga ang nag-run gyud ang church mo fix ato. But of course, no, if they really need our help to rehabilitate the same, we're just here, no, we're in good naman communication with the church. So I think it won't be a problem. We just want to make sure that everybody will be able to really visit their loved ones sa All Souls and All Saints Day. Obani Cleofer Lumayag, Fem Dumabo, Balitang Bisdak.